Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah alaihi salatu wassalam, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagkarami, mga babayami, giibman so ikanam halakas isagin ka iya programa tanong iningaranan na sa pakimbulong ka si Iku Quran. Ayak maniman to manan yan na pandiskas ng tanong na giyang ka iya bituan sa marhalatul ilaj. Ayamanan yan na lakadan, agyang kayamanan yan na kapamulong si ikup kasakit, asiyo kano pamayamanan yan na marata. Si kudatan usap na yamanan yan na kapamagusayang mga bangsamin na kailangan na ad na tinudan tanong si iya paginang kaano pamumulong. Talo, kailangan na may lang kaya. Paganero. O pamakwayagi makimbulong mga bangsamin na bai, na ayad na kailangan na ad na makadadarak po na mahram yan adin yan kablag. Ang kayo na paray girad na kasawaan sa gyang kuta mga aurat yan na pagka sa panganyan ito kakagya diran ki para ginawairan na gira nag-isiran di makapamalikwat ki payudasiran o pamaginawiran na kailangan na di kailay ubaad na yamanan yan na aurat yan. Gina ni ka pag kailangan na yamanan yan na paginang kaano no pamumulong. Ikadwa, na kailangan na si ikuyamanan yan na bagong kakapumulong. Na kaya musawiran ka naging ngayamanan yan ng bulungan ka sa siyapan yan suki papantag niyan si Allah. Si ikuyamanan yan na ginawa niyan paganiron, na suyamanan yan ng mga sambayang yan, alima wakto na gusto mga sunnat yan, so kabate yan sa Quran, suyamanan yan ng mga dhikri yan si Allah, so mga salawat yan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so kapsapngin yan ko mga aurat yan, kailangan nagyong kutwagin yan ika pamamakinag sa music, na kailangan na may bagak yan ito kakagya, langwan akapapadalman sa mga music na pagkababayan ito agi itimu-timuan naging kayamanan yan ng mga syaitan, o di na yamanan yan ng mga jinn. Ikadwa na yamanan na paginong kanon o pamumulong. Ikatlo, kailangan na may nang pamumulong. Dan yang pasinayamanan yan na pakipagawa ko makasasaper o baad na yamanan yan na miyangang una mimbubulungon paganero no paman naging kutapi akapamanoro iran sa manok akaratan o di na binaningi ay o di na yamanan yan na ad na mga tanoramay temaki gagakot si isagyan kayang mga lawas yan kisisalay niyan mga adimat la hawla wala quwwata illa billah. Ira datara na yamanan yan napakadan sa sikop kasakit na tanto apupa kabag-bag ragyang kuta syaitan o di na jin ay yamanan yan na kumakadan si sagyang kuta yamanan yan na manusia. Taib. Iman to mga balok sa mga pagremin na upunan tanod na gyang kaya paganay panggulaw dan yamanan yan na pamumulong. Paganayron. Kapakayakaptan o pamumulong agyang kay ulo niyan si sagyang kaya yamanan yan na ulo niyan na tempar ka sa kawanan na mbatian kau naging kaiya bituan sa ayatul ruqyah. Giya mga babayami mga pagarami so request ay maanan yan na sabagi ko yung maanan yan na mga bangsa tanong agyang kaiya ayatul ruqyah na maanan yan na pagalawin tanong si ikon na katiya maanan yan na pagalawin tanong si na ayak ang batian ng pagarian na tawassut. Giyang kaya mga ayat sa Quran ay maanan yan na kanaubang kaplagalagam sa kaplagalagam ka di ka makapus. Ay maanan yan na tawassut akabatya akna uba magaan naknak man uba yung maanan yan na miya kalumbalubat. Dataro pa maagyang kaya maanan yan na paganeron na uba tanong pakalipati agyang kaya kang bismillah si ko ay maanan yan na kambati at tanong si ko Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Taman si sagyang ko tayo maanan yan nakapusyan. Gay paganeron. O pamakubatalog na yung maanan yan na mapumagusayan. Tununo ni mga fahala agyang ka iya suratul Fatiha. Na tanto iya maanan yan na miya makalalain ifahala. Kagiin na langwan na sakit na kabulungan na ginayaman na Fatiha. Naino ka, para di po pakaraw agyang kayamanan yan na oras tanong na ad na mga pad kung mga episode umiyog sa Allah ta'ala. Pamagusayin tanong ron agyang kaya mga fahala agyang kaya mga ayat ay maanan yan na pamatian tanong si. Gito. Paganero na to, naging kaya suratul Fatiha. Taman sa agyang kuta kapos yan. Na si isagyang kaya kawanan ay maanan yan na tangila agyang kutuap kasakit ay maanan yan na makasaper na rutan doon na yung manang gatiya. Ikadwa, nagyang kaya itunog tanong nagyang kaya maanan yan na suratul Baqarah. Ipun sa paganay na taman si isagyang kaya ikapat. Giya iso
Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Taman si saging kayamanan yan na wa bil akhirati hum yuqinun. Suratul Baqarah ipun sa pagaray taman sa ikapat. Itundog tanong ma naging kayamanan yan na Suratul Baqarah. Ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr. Taman si sagyong kutayamanan yan na la ayatin liqaumin yaqilun. Ikamagatos agu 60 agutlo tamang ko ikamagatos agu 60 agupat. Itundog tanong ma naging kayamanan yan ayatul kursi. Giaiso Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Taman si sagyong kutayamanan yan na wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Giyanan na siyanan sa Suratul Baqarah nanan. Itundog tanong ma naging kayamanan yan na Suratul Baqarah. Giaiso amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Taman si sagyong kutwa anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Ika 285 tamang ko ika 286. Itundog tanong man naging kaya syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qis. Taman sa gimuto la ilaha illa huwal azizul hakim. Surat Ali Imran ika-10 agwalo. Itundog tanong man naging kaya manan yan na inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyam. Taman si sagyong kutwa Tabarakallahu Rabbul Alamin. Suratul A'raf ika-50 agupat. Ika-50 agupat. Itundog tanong man naging kaya katiru Allah afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Taman si sagyang kaya maanan yan na wa anta khairur rahimin. Suratul Mu'minun ika-magatos agu 10 tamang ko ika-magatos agu 10 agu 8. Itundog tanong man naging kaya was-saffati saffa faz-zajirati zajra fattaliyati dhikra. Taman si sagyang kuto illa man khatifal khatfata fa'atba'ahu shihabun thaqib. Ginan Suratul Safat ipun sa isa taman sa ika-10. Itundog tanong man naging kaiyam kapusan sa giyang kayamanan na Suratul Hasyr agya isu law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Taman si sa giyang kutayamanan yan na wahwal azizul hakim. Suratul Hasyr ika-20 agwisa taman sa ika-20 agu 4. Mapasaduto na itundog tanong man naging kayamanan yan na Suratul Jin amya kabababa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Siyanan si kuyaman na Suratul Jin na ika-3. Mapasaduto na itundog tanong dan so yamaanan yan na qul huwallahu ahad. Gito Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Itundog tanong man so yamaanan yan na Suratul Falaq. Gito so qul a'udhu birabbil falaq. Itundog tanong man so Suratul Nas. Qul a'udhu birabbin nas. Naubat tanong pakalilipatiya uman din ibati ang tanong nag-iitano di yamaanan yan na makan bismillah. Kagyanan ikailang-kailangan na isusugo ko yamaanan yan na Muslim adi kablag si ikulangan ugal kaya nagyang ko yamaanan yan na di niya nikang bismillah. Toy. Sibu sa kinayamanan yan nakapambati at tanong si sa ayatul ruqiyya mga bangsa mi mga pagaryami. Na miyakang damad no pamakoyamanan yan na tituad na kumakad no na jin. Paganeron na kailain ka, katisyo yamanan yan nakakagdamatan ron. Kailain ka amanan yan nagyong kutwa makasaper na pupesong. Kerangitan sekanian. Na anda dikagda mga runa tiga kati amanan yan na miyakat tilog damad. Ikadua na waya ta'alam, makapugat at sekanian.
wayantiku ala lisanil marid, na mana niyan na makapsirwetid, makaptirun. Kau to. Ikadua, na kitiglian sa ginawa niyan, maptiru yan sungaran niyan, naging kutaya maana niyan na jin. Maptiru yan na saan si fulan, kata girawa niya. Ikatalawa kitindutan ron, na mana niyan na pipipideng skanian. Pideng niya naging kaya mata niyan. O di, nambura ratan niyan rakaw pamasok ay yung kutaya maana niyan na mata niyan. Kau to, paganiro na pipideng, o di nambura ratan niyan rakabad naging kutaya mata niyan. O di na may laing ka aging kaya mga puro pamaalawas yan na maana niyan na pakapamigir niyan. O di, na isa pang yan naging kaya pala diyan si isaging kaya mata niyan na di na maana niyan na pangilay ni. Gitu ya maana niyan nakakatunduan ron. Ikapat, na petubekers kanian sa maana niyan na malakap tuberkerian. Igira suwe maana niyan na pangumulong na mukhlis ikwallah. Na din yung panakiyamaan niyan na kapos mati aging kayamaan niyan na piyamati at si ayat o rukiya. Sa timan, dua timan na aya na magdamakad na yamaan niyan na penggulaw-laan niya naging inalawitan ng apat ay maana niyan na kitus tanong. Okay. Amay kayamaan niyan na manggulaw-law to, amay laytan ng sisaging utap kasakit. Nakati suwe maana niyan na mga ipagisitan ron. Paganeron, maismuka, wa madianatuk. Ipagisitan ron, anto na ingaran ka, o pamakudan niyang panmatirus ngaran yan. Ikanu ipagisitan ron na anto no niya gamang ka. Kagiad na di malun manuus o ko pa syaitan, o di na jina, yamanan niya na agaman yan na Yahudi, ay agaman yan o pa manayamanan yan na Nasrani, Masihay, o di na ad na Muslim o pa mayamanan yan na agaman yan. Ika paday pagisitan ron, na anto no ni sabab pakiasulding na kayamanan yan na fulan. Inong kay nikid ni si fulan. Kau to. Ikatlo yamanan yan na paday pagisitan ron, ino, ad na mga padkaw pa ang mga jin, asumyod sa aging kayamanan yan na sige fulan. O di na piray kadakaliw. O di nanto na yan mga agam aging kayamanan yan na mga padka. Paday pag-isatan rumpan, na ino, baad na sumusugur kayamanan yan na sahir, ayamanan yan na pangangatao. So tigtan na yamanan yan na sehar. Koto. Ipag-isatan rum no, anda kaun dadarpas isaging kaiyamanan yan na lawas ayamanan yan na fulan. Anda ko na yamanan yan na kumakan. Na andid ni kapanumbagan yan si ina, miyat tangat sa ginawang ka liutang. Kainukan yan panayamanan yan na kasbog kayamanan yan na pumumunutan ka. Dadaag na kasi ko yamanan yan na bagar. Nagupo niya na matiruwa, sukakad na niya no pa masisaging ka alawas yan. Ibarat natigin na sisaging ka iya sa bala, ain yan no pa masaging abubunan na. Minipaar ka do pa ma. Insyaallah ta'ala nam tufikan ka Allah ta'ala sa yamanan yan na kapakaliwang ko. Umiyuksyo Allah. O pa mako yamanan yan na aya mas narkaro pagariami isaging mo yamanan yan na miya kasapir na aya agaman yan na jin na aya manan yan na Muslims kanya na jin. Nanto na punggulawlaan ka. Na aya punggulawlaan ka pagariya o pa mako Muslim na jin ako makadin saging mo yamanan yan na kasakit na paganiron. Na may isa ka nung na isaba po pa mayamanan yan na kesuldin yan no. Pa mako aya ismbagyan na tigin na kabay anakan. Kabay anakan. Kagiinam ya kadakdaklai. Jin, na sumiyol si saging mo tayo maanan yan na kasakit na tigin na ino ako rin sumiyol di kapkabay anakan. Malagi do mamaanta kabay. Kao to. O pa makoy manan yan na tiruan yan na tigin na kapkabay anakan na pag-istoryan kao na tika haram ba kan may maanan yan na makatapi. Di din ka pa kayo bang kaya maanan yan na pangabayay. Na panutulang kaon agyong kutwa 6 sa wallah kaya maanan yan na kaplalimaw kaadn wallahu ta'ala si uisin yan o pamaakadan. Panutulang ulo to. Ikadua, upang makuyamaan yan na ayak suldin yan si isaging ko tayo maanan yan kasakit. Ha? Na datarukan na kaya titian yan, kaya sungwan yan sa dislupa ma, o di na yamanan yan na kaya bubusan yan upang masayamanan yan na mayawig. O di na adna miya patayin yan kung mga padaging ko tayo maanan na mga jin, dataro pa maurumin nirik, adno pa maabintol yan, na yamanan yan, na miya sugat yan upang maajin, na miyawa miyatay. Na pag-istorya ang kaon, kebeganian sa mana niyan na rela kasabab kudinian siyan kenauban yang pakilay. Kau to. Kenauban yang manap kilay. Na kenauba aya dapat ay mana niyan na isi opiran na bayaran na suldi upang maging mo tayo mana niyan na gimutan manusia. Ano man na din yan tayo manap kilay. Ino kailangan na rin mga pagariam isik. Wagama
na so pisa katawan kita no na kailangan nagis kanyan di makambismillaw api ang tunoon din ipunggulawlaan ka palakaan ka so pintuan ka palakaban ka sulde ka kuya maanan yan na kwartong ka ad na punggulawlaan ka ad na pagulod na kaig na pagpaglingkan di makambismillah kaigida miya kang bismillah ka na aapi kikiadakdak lang nga kiran sa miya patay nga kiran na asar ka si ika di makasinlinggan at sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na did na bayran kami kay da miya kay itubo. Okay. Upama ko yamanan yan, na tibubad no pa masyuldan nila naging kayamanan yan na kasakit. Dahil na sabab, syuldan nila, kaya bubay nila na kasuldiran. Na pag-istoryan ka o na tiga haram agyanan, Muslim ka na Muslim mambuyan, na ubangan na yamanan din ulawla ka. So Allah ta'ala nini, pia ka haram yan so kaplalalima, na haram rakita no mamubatan o yamanan yan na di plalalima. Upama ko yamanan yan na kasanangan no naging kayaji na Muslim, na lumiyo na alhamdulillah. Upama no yamanan yan, na lumiyo, na adam man na ikid yang no tepungan ka tister na ka ino mga day pure aluminio pa ma aging kaya maanan yan na jin na ayabu imbagay ka nakapasadan na paliw ka na kailangan nakatukaw na aya ka paliw ka na silam ang kami ka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na nanausay maanan yan na aluminio ka okay na aya din na bagan ka nakapasadan na si okay si saging kaya maanan yan ng mga ai saging kaya mga kamraai na ron okay o di na si Leo saging kaya ngari o di na si saging kaya maanan na ngirong kapakait nuto o gaid na ayad na taralbi na si okay si saging kaya maanan yan ng mga puro kamraagin kaya ai na sapar na kaundan o bakad niyo gubatigin na paliwa ko na si ako pagugit sa mata o di na si iskanian pagugit saging nga mga tiyan tanong ikadua kailangan na paginungkan kon pagariya. Nagupo niyan pero tigin na okay. Paliwa ko. Kaya maanan yan na salaslar ka o di na respitor ka. No ba karo iyong. Ayad na tiro nga natika di. Paliw ka na unot ka sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ubarak ng respeto. Kana ubangarak ng kakalak ka sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya may mga pangsami. Miya karawap man naging oras tanong tunga na iyamanan yan ng mga pipiya. Usayan si saging iyamanan yan na mga video tanong mga andauwa na bulung-bulungan na isiwa yamanan yan na agamat tanong kama Islam, Sharia Islamiyya na yamanan yan na panamaran tanwari mga pagariya kapag tanong, kapag subaybay tanong si saging amanan na video tanong ka miya kadakdak la yamanan yan nagitanong si di pa magusayin o pamakwaya kakikinanglan na tanong ko katukawit tanong ko bulong o yamanan yan na mga badan tanong igira sakit na so yamanan yan na mga badan na aya dapat na datar mambu iya makinanglan tanong iya katukawan tanong wan tunon niya maanan yan na mga dapat akong gulawlaan tanong imbulong tanong kung mga panyakit agi nga dataray ka tanto agi ang marganigira misakit so baya maanan yan na manusia at kisabab sa dataray mga luksami mga pagariami di tanong yung pakarawaan kaya maanan yan na para di bukulan sumba di mamakinag na ayap man na itunog tanong si ina antuno ni penggulawlaan ka pamumulong o pamako aya miyas nar kasaging utang bulungan nga na ubang Muslim kaya maanan yan na kafir ajin nanto ni penggulawlaan kakman kauto nagwan tuno ni penggulawlaan ka o pamako di din paliw o pamaaging kaya maanan yan na kumakadin si saging kaya maanan yan na miya kasaper anto ni pepengasasabapan sa din yang kapaliw giraw manaya na yamanan yan na etanukman itundog si saging yamanan yan na halaka ay kapito o miyugso Allah Ta'ala mamangnitanong sa tawfiq sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sa yamanan yan na tawfiq ang tanong yan langulangon assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh